I hope nga imong na nakuha sa akong information nga makatabang pod sa pag hatag pod pag explicar pod sa ubang mga kabatanuna, especially sa taga syudad, sa mga tao sa syudad ni unani dayong sistema ang pamaagi sa tribo. I'm 19 years old, upcoming third year student from Bukidnon State University. Usa ka umayam noon sa Bukidnon. Hi, Ivy. Ako din si Feline Marie Felicielda, 23 years old, gikan sa Cagayan de Oro City. Bago lang po ko nakatrabaho sa government agency. Ako dahil si Anilaw Makumpot, matulangod, magsumakta. Known as Little ESS from Municipality of Baon. Musa ko ka talaan di Gigaon Drive and IPU Twitter pod o isa ko ka batanon nga nagprotekta pod sa kinayahan pero tutukin sa protekta sa kinayahan o IP farmer po. Ay hanilaw ako si Tonton, Ernesto Binary akong full name. Natawo ko sa Cagayan, gapuyo ko sa sentro gid sa Divisoria area. And then akong gabuhaton is kwanko teacher, educator, not sa mga bata kanang young professionals. Nice to meet you. Unsa ka tinuod ang ilang giingon nga ang kalasangan mao'y inyong parmasya, simbahan, eskwelahan ug uban pa? Tinuod gid na kay nga kanang indeed gid kay nga pagkatinuod kay kanang ang among forest kay gina-treat namo nga sumpay na sa among kinabuhi kay kanang diha gid ni na mold ug na kanang diha gid ang kanang part sa among culture nga nabuhat. Nagadepende ra gid ang kinabuhi sa mga lumad sa ilahang palipod. Unsay resources nila. Kay wala may hospital sa una. So dito na mo kuhaon ang among mga tambal gid dito sa environment. Importante nga sa among kinabuhi ug kanang pagkuan ang gid karon nga kanang sa reality, a reality sad kaayo te kay kanang gakaanam na bitaw jud ug kanang gakapuan among forest. Pero napa magyapon mi kinakonserb nga forest pero kanang maingon na gid nato nga dili na safe sa una. Karon makita jud nimo nga naanay mga issues nga naitabo sa forest like kanang deforestation, kanang inana ba kaini. Kami ang nakaapektuhan kay syempre ga-rely among kinabuhi diha sa forest. So kung madaot na, madaot sa among kinabuhi. Everything ato makita ga-reflect sa tribo. Magkaugnay yun ang tribo o kinayan o ganyan. Environment, yung habitat. Kakasad lang manggut ko kay permitin ako ginagunitan nga kanang saying ba nga kanang when you lose your forest, you lose the part of your culture. And when you lose your culture, you lose your identity. So I love my identity. Kaya hindi ko gusto nga madaot ang kanang tinugdan sa akong kinabuhi o sa akong kultura. Kung makadungog ka o lumad o indigenous peoples, unsa ang una nimong mahuna-hunaan? Unsa imo ang bation? Sila ang mga tao na dili gapuyo sa kabisi sa syudad. Para sa ako, pag makadungog kong lumad, mahuna-hunaan na ako nga rich sila in culture, daghan kaayo nga sila ang mga tao nga ga-protect yun sa atong forest. Sila ang mga tao nga daghan kaayo mga beliefs nga grabe ka bago sa amo ang mga suburban people pero daghan kaayo ni mga tunaan. Og normally, generally, gapuyo sila sa kapukiran. Pero di man siguro necessary indigenous peoples kay nagin sa kapukiran, di ba? Ang po'y mga indigenous peoples po ba yung nga siya syudad, pero ang uban kay di lang kay sila gakakita sa komunidad manggod. Unsa ang usa sa gusto nimo magbag-o sa paglantaw sa mga non-IPs ninyong mga IPs o luman? Para sa ako ate kay kanang nidako magid ko nga kanang murag kami nga mga IPs gina-discriminate and kanang gina-marginalize ang mga community. Gusto nako nga mabalhin ang perspective sa mga non-IPs sa mga nga kanang like ang pagtanong sa mga kay na educated so ignorant me. Kaduha kinitawag nga sakto nga representation sa local government bitaw. So kay ako mangung nakakita
Kay kadaghanan manggod nga namumunuan sa tong government is dili mga lumad. So this is one of the experience pud namo nga nang dili kaayo bitumin kakadungog among tingog kay mga lumad ra na sila. So gusto namo may lahi ilang perspective nga kami daghan sa may knowledge ug wisdom nga wala sa mga non-IP ug napud sila knowledge ug wisdom nga wala sa among especially sa among belief po, importante ang belief namo kay ginaingon nila nga amo dang belief is dili makakristuhan so makakuan daw na mga evil daw nga mga binuhatan. So, mga Catholic siguro ginarespeto nila mm-hmm. pero some of the Christian churches kay discourage gid nila especially kadto ang mga membro nila nga mga lumad blooded kalumad gina-discourage nila nga ang tinuan dili na follow at least akong pagtuo dili na siya problema pero kanang nay uban gyud na lagi kabalo wala nay uban mga group siguro na grabe ka purist ug kanang grabe kay ka rigid na anything that deviates from that kay murag evil na ba? So, di gid ko ga-agree yan. Actually, mo na ang breed of discrimination kana na mga pagtuo. Nga note nga ang uban sa mga nagpuyo sa syudad nibati nga labaw sila kanamong mga lumad o ilang paglantaw sa amuang mga lumad kay ignorante. Maupod ba kini imo ang paglantaw kani adto o ang tud karon? Personally, gid I di ka na para sa ako as siguro sa mga uban tao, wala sila na inform og tarong na lack sila og awareness bahin sa inyong community kay nakulangan lang siguro maybe misinform sila or disinform sila about sa inyong mga beliefs mga rituals akong pag sa una mura manggug tungod na naka sa syudad tungod ana nakay access sa daghan butang daghan information dag access ka sa eskwelahan mura ganig diha siguro gikan ang among pride, among sense of entitlement na you know, kabalutan na dili na maayo pero diha na gagikan. Actually, musod na isa sa mga pangutana nung nga. Unsa day lang pagtanaw sa among? Unsa day kalahian? Unsa day dako nga diferensya sa among lumad sa ilang nga? Pareha ra man tatata. Tan-aw sa nako murag among nakakita sid sa TV, nana siya impact. Di ba? Among kakakita na portrayal sa IP kay kanang ginailad lagi gina kwaon na yuta kay you know di masad tagaan na sila og pagkaon ano. So nainana na pagkuan ba instill sa atong kakita sa TV I guess however ang ignorance ani na mga communities dili siya excuse para mag mock ang inyuhang mga communities. Kita tanan sa kalibutan atay pagka-ignorante sa tanang utang. Kami, IT, ignorante ni sa mga high-tech na kaayong nga mga materials o mga kanang machines. But kanang kung at buot huna-hunaon kung maatusad mo sa among community, di sa pagkuan pero ignorante sad mo sa among kanang pagpanginabuhi especially sa among kultura. So kanang lahi-lahi lang nato, gilahi-lahi lang nato o kanang pag handle ang ignorance. Oh, personally ako nakadawat ko. But ang advantage lang sa ako among good kay mas ginapakita nako og mas gina-embrace pag yun nako ang akong pagkalumad nga they are wrong of what they think. Naabay panahon sa imong kinabuhi nga nakapangandoy ka nga mapuyo sa syudad imbis na sa bukid. Wala. Wala gyud promise. Wala ko nakas nakahuna-huna nga mapuyo sa syudad. Ko mas piliyon gyud nako ang bukid kay lahi ra gyud lahi ang dagan sa kinaiyahan, lahi ang imuhang panginsar, lahi ang imuhang mga pangbumon-bumon. Isip man sa bukid. Sa bata pa ko
ang ko naman gitu nga gusto ko magsakay og motor kay wala ni motor sa una. Madrid na ako nga unsa kay feeling nga kanang magsakay og katong dako nga truck, sa bus na to. And ana tayo mo lupad sa aeroplano. Ana pa so bata pa gid kaayo. As time goes by nga nidako nako, mas nakita nako nga ang kung unsa ang panginahanglan sa akong community. Makita sa nako nga naay mga uban IP nga mga nisa kuan syudad. And kanamanita na nila ba nga kinahanglan sila sa community, kinahanglan sila sa IP community. Kung ikaw matagan o higayon nga biyaan ang kinabuhi sa syudad para mapuyo sa kabukiran, buhaton ba nimo? Dili. I mean, bukid para mag-vacation. Pero magpuyo, gidakogin ko na syudad. Sa syudad. Akong lifestyle pang syudad. Urban akong pagdako. So, lisod sa kuha na mupili ana na lifestyle. Kana akong maingon yun. Klaro na sa ako. Okay lang. Okay lang kay kuan. Kanang dili madugangan. Dili madugangan amo ang population sa buhok. Daddy ko makakontribute sa pollution dito. Tinuod lang. Kung ako ang pagbuhot, hunaw-naon, ako yung piliyon mo ato sa bukid. Bahalang gamay ang bayan, basta makatabang. Kay mauna, dira na ako nga kita ang fulfillment bitaw sa akong kinabuhi. Salamat kayo, te. Kay Kabalaw, bitaw ka, te. Kay kanang ma-appreciate, dito lagi na ako ng non-IP, nga mutabang sa amuha. Kay first and foremost, kay hindi ko tami maka-eskwila karon kung wala yung non-IP nga mo ato sa amuha, nga mo hingkayat nga scholar na ko ni eskwela na ko ni para in ano so kana mo sad na nga na challenge sad ko kay tabangan magani sa nan IT kami nga IT how much more ako nga IT sad ko unsay naa sa kalasangan nga gihugugman nimo ni og ayo mag naa gyud sa kalasangan para sa ako naa gyud para sa ko para siya og inahan kay sila may nagatudlo di ba sa imong pamatasan sa imong karakter ga reflect na nag sa una sa imong gidikanan kay diha ka nagsuso, diha ka na nagdako, diha ka na buhi. So, iyon na ginahambing na mo ang ginayahan. Kay, dito na mo ginakuha tanan, gaka-feel na mo nga, uy, love you me, higong mami okay. Sa kinahin. Tungkol kay ginahatag nila aning mga butang na kinahanglan na mo. Tsada na mo, mama ang forest. Sa inyong belief system, ahaman niya ang moral papa. Nami triangular belief. Mm-hmm. No? So, si magbabaya, si kinaiyahan o ang tao. So, triangular siya. Si kinaiyahan, adunay obligasyon sa magbabaya. Okay. Si tao, na ay obligasyon okay. Sa magbabaya. Apan, si kinaiyahan o si tao, adunay obligasyon sa matag-usa. O kining duha, adunay siya ay obligasyon sa magbabaya. Wow. Apan, ang kahimtang na kahitabo karon nalimtan sa tao ang obligasyon niya sa iyang kasikilian. Para sa imo, kami ba ang mga lumad kay anti-development? Ano sa gid lagi ang inyong pasabot sa development? Para sa mga unang development, kinanglan nag-auswag ang tanang hisgutanan. Sa mga lumad, example, mag-imong ka- oh. Pamutol imong kalasangan. That's not development. So sa akong pagkabalo, dili mo anti-development kung both naon-naon, kamo pagani ang ga-enrich, ga-improve sa ato ang mga forest. So maugid ato mabati nga kamo for development pud mo, pero sa lahi lang na aspeto sa atong kinabuhi. Para sa mo, na-develop, na-appropriate na lugar or husto nga lugar para sa development. Dili kay kanang nga specific nga tungod kay luwag yuta daghan yung imo din ubaon ibutang ni may mong gusto niya. Dili na mo na first time nga madungan ako nga tingnan ni anti development. So syempre lahi-lahi man tag yuta nga natawhan dahil lahi ta og kanang kultura. So ang inyong development ang kanang thinking ninyo sa development lahi sa abo ang gusto sa development. So makuan ako nga ang development para sa inyo kay mga kanang high tech ana. So ang amo ang gusto lang namo nga development is ma kanang ma-enrich among kultura ug ma-preserve amo ang forest. So diha pod na gikan akong pagsabot na development respects environment but it should also be designed na ang tao di maglisod og access og mga basic healthcare, education, mall.
coffee shop. Kung imo maranggo kining tulo, hain para nimo ang pinaka-importante. Pag-preserba sa inyong kabilin, paglambo sa ekonomiya, ug pag-conserva sa kinaiyahan. Ang ako ate kay pag-conserva sa kinaiyahan. Kay kung ma-conserve ang kinaiyahan, so diha may magbuwa sa among pagkaon. So ma-enrich na among ekonomiya na. Para sa mga three ways, environmental conservation, then heritage preservation, tapos kanan. Nasa economic development. Kung saan mo lagi na nimo economic development kung guba na pud imong kinaiyahan, di ba? So mag para sa among yun nang sense yun kaayo nang inana. Like develop ka imong area itong nasod pero guba pud ato kinaiyahan. Tan-aw na ako murag importante yun na karon ang environment versus conservation kay wala ni ta- wala mga lumos ang tanan syudad kay mag-rise ang sea level, malumos tanan, walay polo sa economic development. So, kana akong pagsabot na. Unsa dining role sa mga IPs contra climate change? Isip mga frontline forest guardians. Unang-una ang role sa mga lumad yun is pagbantay yun. Sila yun ang mga cultural environment protectioners yun yan. Sila yun ang una nakakita yun kung say, unsay kahimtang sa lalasang tungkol kin. Yan yun sila mismo nagpuyo. Ma-proud sa ko nga ingan ni o kanang kami ang guardians sa forest. We are the guardians of the forest, so we must be defended too. So, ang mga tao nga muadto sa amo ang mukuhaon, so kami man ka muprotekta nga kung inyo ka managkuhaon. At least, kita ang mahimo nga model ang mga lumad nga i-stop or i-prevent na to ang climate change. Do you think IPs have the right to earn a decent living from the resources of the forest and land that they are protecting and conserving? Matud pa sa imong giingon ganiha, kamo gid ang guardians of the forest. Kung imong hunahon naon, kamo gid ay katungod para ani na mga butang. Inyuha gid ni siya, so kamo gid ang naay right para makakuha. I think hunahon na sad dapat nato na naapoy share ang estado or na-share ang mga tao na sa inyong community na dili na sali IP. Kay ultimately, you know, di raman kita ang tawa na community. Mana, what do you think? Sa ako, tinood, namang pagkutay priorize, I think. Priorize. Priority alam. Oh, of course. Unta. Sa kahit tabo karon unta. Unta kami. Naman po may rights. They are naman po may chance na magkuha sad. Kay kanang ang kami lang ang tig-defend o tig-guard. Pero ang kanang dilibot ka sabot nga amuhan na yun. Kanang naapod mo yung chance o kanang kuan nga makapakinabang sa nana ito ang kanang environment or mother earth. How can we support IPs in protecting and conserving our forests? True livelihoods program. Suporta, orientation tabangan ninyo ang mga lumad, especially sa amuang mga lumad nga ga-engage yun sa pagprotekta sa kinayan, sa mga paghatag o orientation, pag-edukar sa mga kauban ng mga lumad sunod sa komunidad. Unsa din na livelihood yung pasabot? Unsa na specific? Farming. Ah, okay. Okay. Organic farming. Like, sa mga lumad, kami yun ang amuang yung economic system na depende gid sa farming. Kanang ginahangyo lang nako nga kanang kung moadto man galing mo sa amuang lugar, kanang dili mo gamit man galing mo pero mananghit or free and prior informed consent kay ingon palagi ta nga kami ang tigard ana. So kung maunsa na kami ang mabalikan. Unsa imong mga pangandoy para sa imong kaugalingon, sa kinaiyahan ug sa komunidad? Ang ako lang pangandoy sa akong kaugalingon bitaw. Pohon-pohon nga mas mudaghan pa ang mga sama na ko ang mga batan-on maghisgot sa kultura, maghisgot sa pagprotekta sa kinaiyahan, maghisgot sa kahintang sa mga lumad. So gusto sad nako sa akong kinaiyahan yung ma-preserve kini, tapos of course sa akong community kumubalik man ko dito, so tabangan sila nga mahimong educated, mahong empowered sila nga kanang dili na mahadlok nga po atubang sa bisan kinsa kundi empower ni sila mubarog na sa ilang ang mga rights. Kung mahimo mapabalik na to hinahinay kung sa ang
sistema sa kinayahan sa una. Og naapaman og dili man galing, at least magpabilin ng magpabilin ang kinayahan hangtod sa atong sumusunod na henerasyon. Ubot ang panahon nga sila pod atong mga anak apo makatagamtam sa kinayahan na atong na tagamtam.